Bibisita sa Zamboanga City si Commission on Election Chairman George Erwin Garcia alang sa pagpahigayon sa 3rd Regional Joint Security Control Center Coordinating Conference. Kini alang sa pagpangandam sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataang elections 2023. Aniya ang report. Gipahigayon ang 3rd Regional Joint Security Control Coordinating Center Conference sa Zamboanga City adlawng Lunes. Kinialang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataang elections 2023. Atol sa maong conference nga gitambungan ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia, Lakip Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police ug Philippine Coast Guard, gituki ang mga lakang aron masiguro ang limpyo, hapsay ug matinud-anong eleksyon. Gibutyag ni Garcia nga kapinduha ka semana una ang eleksyon, hapsay ang pagpangandam sa COMELEC sa Region 9 ug sa BARM area. Gikalipay sab niini nga wala kuno silay namatikdan nga mga campaign posters o materials una ang campaign period karong Huwebes, October 19. Dito po kasi sa inyo maayos sa buong region 9, kakainis. Ibig sabihin, ganun ko ine-emphasize, maayos kasi ang coordination ng PNP, AFP at saka Coast Guard. Kasama na rin yung ating local COMELEC natin. Yung sa Sulu, walang masyadong problema dito sapagkat wala halos labanan dyan, madami lugar po dyan ng walang labanan. Ganun din po ang Tawi-Tawi area, wala po masyadong labanan doon. Siguro nga dahil sa maayos ang political situation ng lugar sa kasalukuyan. Dugang niya nga sa 1.4 milyon nga kandidato sa tibuok Pilipinas, anaa sa 7,000 ang naisyuhan og show cause order ug anaa sa 200 ang gifailan na og disqualification case. Nadawat na sab matud pa sa COMELEC 9 ang mga election paraphernalia. Lakip ang pagkumpleto sa electoral members ug mga magtutudlo sa ilang trainings alang sa ilang pag-alagad panahon sa eleksyon. Apan subling nagpahimangno ang COMELEC sa mga mukandidato kalabot vote buying. Mas doble sabang ilang ipatumang hugot nga seguridad sa panahon sa kampanya nga mulungtad kutob October 28. At isang babala ito sa lahat ng mga kumakandidato kung paano natin ipinatupad ng mahigpit ang ating pong kampanya against premature campaigning. Mas doble po namin ipapatupad ang kahigpitan lalong-lalo na sa issue ng vote buying. Handa na po ang inyong commission election. We can promise you a very orderly and peaceful election. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan. Para sa At Home with GMA Regional TV.